Sa mga ka-dreamers, so mga ka-dreamers, karon naka-prepare na ko, padung na ko sa Bilar. Ito may magikan sa Bilar ni magdungan mi ni Sir Joel padung sa Tagbilaran City kay mosakay na may Ocean Jet padung sa Cebu, padung sa Boracay. Okay mga ka-dreamers, ada ko pasalamat sa Dream Life ug sa atong presidente si President Nancy kay tungod nila mga ka-dreamers, karon excited na ko makadto sa Boracay kay first time na ako makadto mga ka-dreamers. So pa ko mag Dream Life, imposible makadto ko sa Boracay, pero sa True Dream Life posible mga ka-dreamers. Tara mga ka-dreamers, ubanta uban nimi sa Boracay. God bless mga ka-dreamers, tara yun na. Nag-play magkanigit. Balik kita. Record. Sa mga ka-dreamers, so mga ka-dreamers namin karon diri sa Mactan Airport. Karon ato makita karon naglokat tag ticket mga ka-dreamers. Unya grabe kayo diri sa Mactan Airport, dako kayo ang Mactan Airport mga ka-dreamers. Na ako mga kauban na rin. Sa mga ka-dreamers, hanggang ka-dreamers, papunta na kami sa Philippine Airline, karon sa Air Asia sa plane mga ka-dreamers. So, see you Boracay mga ka-dreamers. Woo! Airplane. Okay, what's up mga ka-dreamers? Nandito na kami sa aeroplano ka-dreamers. Papunta na kami sa Teklan ka-dreamers. Kabanaw si Tower Earner, Coach Marlon Luna. Tapay. Nami karon sa ako dapit ko sa bintana mga ka-dreamers. Okay, what's up mga ka-dreamers? Karon what's up mga ka-dreamers? Nanami karon diri sa Katiklan. Makita na to karon ang Boracay na sa atubangan karon mga ka-dreamers. Excited na kami makabot sa Boracay. Na, ang ikot na ang aeroplano ng sakyan mga ka-dreamers. Mga ka-dreamers, let's go! What's up mga ka-dreamers, na namin sa Boracay. Yes! Thank you Lord, nakaabot na din sa Boracay tungod sa Dream Life. Makita karon ang katinaw sa dagat sa Boracay mga ka-dreamers. For the first time nakaalig ko sa Boracay. Okay, what's up mga ka-dreamers? Padung namin sa hotel nga among istihan karon. Ka-dreamers, okay mga ka-dreamers, isuri mo na sa among room ni Sir Joel Bantilan atong top 1 earner. Nami karon sa 400, number 400 nga room mo ni siya ang among room ka-dreamers. Nice kayo, limpyo kayo, dagang salamat Dream Life ug sa atong presidente si President Nancy. Ka-dreamers, so mga ka-dreamers, nami karon diri sa Boracay. Okay, nami sa beach sa Boracay mga ka-dreamers. Kauban nato ang atong President Nancy sa iyang butang nga misis si Ma'am Eunice Impang mga ka-dreamers. Okay na karon diri sa Boracay mga ka-dreamers. Grabe power! Grabe mga ka-dreamers. For the first time mga ka-dreamers, nakari ko sa Boracay. Grabe ka-dreamers, katinaw sa dagat diri sa Boracay mga ka-dreamers. Grabe ang sulit ka-dreamers. Mga ka-dreamers, power kayo. What's up mga ka-dreamers, na nami karon diri sa Boracay.
Okay mga ka-dreamers, maraming tao dito mga ka-dreamers dito sa Boracay. Padung nami sa island mga ka-dreamers kay naami activity karon underwater mga ka-dreamers. Ransi, daghang salamat pres. Kung wala mo, wala po kuha ni karon diri sa Boracay. Gipangandoy rin na sa una pero karon grabe. Ikatulo na mo ka adlaw karon mga ka-dreamers unya mo flight na pud may padong sa Cebu City. Padong na uli kay hatawan na pud mga ka-dreamers kay sunod nga incentive grabe ka-dreamers. Hong Kong na po mga ka-dreamers atong target mga ka-dreamers, grabe di na to sayangan ang atong oras mga ka-dreamers, atong tilawan ang atong mga gipangandoy lang sa una nga mahimong posible. Makaingon ta mga ka-dreamers nga imposible pero sa dream life posible mga ka-dreamers. Gugo na ka-dreamers, hataw na para sa ating pangarap sa dream life. What's up ka-dreamers? Gugo ka-dreamers.